Kung ikaw pwestuhan ka, unya unbelievers ang kanunay kauban, kung dili ka sa tanang nga panahon mamati sa pulong sa Ginoo, dili ka magtuon, dili ka magbasa, dili ka kanunay mamati sa mga preaching, mabuti rin palang may gawin siya kasi panguna sa believers. So aron nga makalikay ka, tungod kay dili man pud pwede nga murag magpalain-lain ka kami mabuka ng KJ. Ha? Oh, kinahanglan nga aron nga imong mindset, ang imong intellectual ma-renew, mabago, maka-focus ka rin diya sa Ginoo, imong pilion ang imong madungog. Kaya nga naman, kung sa'yo mong madungog, mo mabutang sa imong nahuna. O kung sa'yo mabutang sa imong nahuna, mo na imong mabuhat. Kung sa'yo imong mabuhat, mahiwan imong lifestyle, mahabit na nimo. O kana kung imo na nang mahabit, mo na imong mabatasan. Mo na kung saan atong gano'n madungog every day, musulod na sa itong nahuna. Sa atong mabuhat.